Ang mga pasyente sa Alzheimer sa kasagaran mobati sa emosyonal nga depresyon nga dunay kakulang sa kadasig og inisyatiba. Ang Alzheimer's tinuod nga dunay pipila ka mga kinaiya sa depresyon na panhangtod karon daghan gihapon ang dili pagsinabtanay sa relasyon niining duha ka mga sakit. Busa, posible ba nga ang depresyon usa ka risgo nga hinungdan sa Alzheimer's disease? Usa ka pagtuon nga gihimo sa Estados Unidos nagsusi sa mga autopsy nga gihimo sa mga tigulang nga pasyente nga walay demensya ug nangita sa bisan unsang anticipatory nga ebidensya sa Alzheimer's. Unsa ang mga resulta? Sa mga pasyente nga na-diagnose nga dunay depresyon sa miaging duha ka tuig, ang neuropathological nga mga pagbag-o nga kasagaran sa Alzheimer nakit-an ug tungod niini mas lagmit nga maugmad ang sakit. Unsay ato nakatunan karong adlaw gikan niining medikal nga impormasyon. Murag labing maayo nga matambalan dayon ang depresyon tungod kay kini makadugang sa risgo sa pagpalambo sa pipila ka matang sa demensya. Magkita ta sa Med4Care.